Bueno, maing buntag, maing udto, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibok nga kalibutan. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas pinaagi sa GSAT. Live sa kita sa mga local stations sa FM o guban nga mga means nga moabot ni atong programa la pangutana pastor, no? O ako nga pagtawag sa atong kadagkuan sa South Philippine Union Conference of 70 Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong pinangga nga administrator, ang Presidente Pastor Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o kang Sir Chimuel Almosira usab nga ato nga Treasurer. O ayaw mo kalimot mga pinangga, no? Naadiha ang number diya sa inyong screen o pwede ka mo makatawag o maka-follow up. Katong ka-text igsoon, ato lang to siya nga entertainon kung walay manawag, pero ako ikasuggest nga mas maayo manawag mo aron usab matagaan natong priority og maka-follow up usab mo kaysa text. Maka-follow up man mo pero moagi pagpila ka mga episode kay tungod sa daghan usab nga gapangutana. Bueno, hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo magampo ta. Daghang salamat o Diyos sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin among gikalipay o Diyos. Ang imong pakigkuyog kami mag-imbitar sa imong balang espiritu. Maghahatag ka namo og dugang nga kaalam samtang kami magtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa pagdungog sa pagampo. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, ang number nasa inyong mga screen. Og ako usab i-greet ang ato nga mga Hope Channels nga nagkalain-lain nga lugar na Hope Channel na diri sa taga Southern, no? Southern Mindanao Mission og usab dinhi ang ZIPN o Peninsula, no? Og salamat sa ilang pagbisita na dinhi si Pastor Elmer Romano, ang ato usab nga anchorman dinhi dapit sa Hope Channel sa Southern, no? Umusta ko sa mga administrators nato diha. Og niasab dinhi si Pastor Saldi Di Magnaong, no? Og si Pastor Charlie Mutia og maingon sab ni Pastor Raymond Gilid, no, sa ZBM og atong gikalipay ang ilang pagbisita og hopefully makabisita na usab kita sa ilaha dinhi sa Southern by December na sila mga pinasahi usab nga mga programa nga diin ila usang ginaatiman, no, og atong masaksihan usab ang pag-uswag sa atong Hope Channel dinhi sa gitawag nato og Southern, no. Bueno, ang mga pinangga, ako gikalipay, no, atong sponsors nga nagpaluyon nining atong programa. Daghan sila, di man nato manganlan, pero bugot na ko i-greet usab si gitawag nato og brother and sister Rex Gonzaga, no, nga nagakunanay wa gid nagabiya nining ato nga Hope Channel. May usab ni brother and sister Jay Salcido og usab maingon usab kang brother and sister Jag Bautista na sa Estados Unidos, no? O tanan nato nga nagsunod ni atong programa hilabi na sa maabtikon nga mga sponsor. Bueno, murag hini kami itong signal karon sa internet pero anyway, dili man mabugto ang signal sa atong tawag din gawas kung adunay problema sa mga network sa Globe Zone, tawag lang mo aron matagaan nato og pagtagad kining inyong mga gumunhap o pagtulunan sa 70 Adventist nga inyong nalibgan usab gikan sa balaan nga kasulatan. Ang mga Adventist igsoon aduna lamay 28 fundamental beliefs, no, of 70 Adventist og pwede ka mo mangutana niana nga mga eryaha og atong matagaan og sulbad kanang mga gumunhap sa inyong kinabuhi. Og atong abrihan ang atong mga nakalinya dinhi sa mga pangutana. Bueno, natay first caller og go ahead palihog. Padayon zone. Hello. Oh, palihog. Si Pastor ni. Oh, Pastor Bacalares ni. Unsa may may hapon dia. Nimo Pastor. Ako hintay pangutana bagay kani nga pangutana gipangutana pud ni sa uban. Nya ako lang po ni ipahaton sa inyo aron basin matagaan nimo ni og pagpatinaw. May tungod ba ning kuan Pastor ba kay ang mga SDA magod sa kasagaran natong madungog nga ingon sila nga ang kanang kasuguan sa Sabat o kanang uban pang makasuguan gisugo daw na didto pas panahon sa creation. Okay. So natingala lang pud ang uban kay nganong
kung gisugo na tanan panahon sa Kristo na tanang sugo sa Dios, nganong naa pa may gitawag og mga dumuluong o kanang foreigner, o unsa pong pagkaunsa pastor nga ang mga Israelita nganong gitawag man sila og naulipon sa Ehipto o gipagawas po sila sa Ehipto nga kung parehas naman tanan ng sugo, so wala na untay gitawag na og na foreigner. O paki explain lang ko ana pastor ha, kay naamagoy nangalibog ani kung nganong kung parehas tanan daw nganong naa naman ni nagka lain-lain nga nasod kay parehas pa di na bahin-bahinon ning mga wala nang tayo tawag foreigner nga. So, Sige, pag naulipon sa mo Ehipto. tubag na ko Igsoon? Sige, pwede na. Okay, pwede ayaw na. paghawa kay pwede man ka maka-follow up Igsoon, okay? Unas tanan atong nahibawan ang adlaw pagpahulay, sugo ka na sa Dios o nagsugod na, wala pa na mahulog ang tao sa sala. Kay kasagaran sa mga sugo Igsoon, labi na sa mga pagaladhalad, gihatag na human ang tao na hulog sa sala kay aduna nay kalabutan sa plano sa salvation, labi na sa pag-anhin ni Jesus Christ. Pero ang adlaw pagpahulay nahatag na Igsoon, wa pa mahulog ang tao sa sala. Meaning to say, dili na siya ingon gitawag na siya creational Sabbath, no? Now, wala pa ang mga Israelites. Ang ba naguna-huna nga ang mga Israelites mo'y tag-iyaan ng adlaw pagpahulay, ang Israelites mo'y naghimo ng adlaw pagpahulay. So ginlang ko kamo mga pinangga, wala pa Israelites diha na ang adlaw pagpahulay. So kung aduna may panahon nga Israelites na ulipon, wa pa maulipon Israelites diha na ang adlaw pagpahulay. Now ang pangutana ngano mangyud nga ang mga Israelites mangyud ang natagaan niya nga sugo. Of course, yan ang panahon na sila ang natawag o sila ang napili sa Ginoo. Gani kung imutan-aw ng Roma, Kapitulo 3, versikulo 1 o 2, adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi o aton tagaan og patalinghog kani nga puntuha. Kaya ang Dios gani mo'y magpili, naagi na siya ipabuhat. Pero dili sa ta magsalig tungod kay gipili sa Ginoo, di ta mabuhat kay pwede sa ta isalikway. For example, Roma 3, 1 o 2 ninyo, unsa may diay bintaha sa pagkahudiyo, unsa may kapuslanan sa circumcision, daghan bisan asa ipaagi una sa tanan, ngadtos mga Hudiyo, gipiyal ang mga pulong sa Dios. Asa gipiyal, ngadtos mga Hudiyo. Kang kinsa nga mga Hudiyo sa pagsugod igsuon, of course, dinhi kang Jacob. Kaya atong nahibawan si Abraham, dili man to Hudiyo, di man to Israelite si Abraham. Pero naagyapon sa iyang kasuguan. Unya si Abraham, aduna nag-anak sa iyang gitawag og anak nga si Isaac. O gato sang nahibawan si Isaac, nag-anak usab kang Jacob. O gatong nahibawan nga si Jacob, ang kahulugan niya na mangingilad o deceiver, busa sa dihang nakig-struggle siya sa Ginoo nga na-record sa Genesis 32 ug 33, giusab sa Ginoo ang iyang ngalan o gitagaan siya ngalan og word nga Israel. Dito nagsugod igsoon ang gitawag natong Israelites. Pero wala pa Israelites igsoon, daghan ang gipantagaan og sugo nini. Now karon kay sila may napili niya ng panahon na igsoon. Now midagan ang daghang panahon nga ulipon sila sa Ehipto, na liberate na sad sila, hantod na daghan ang mga eksperyensya nila sa pagkaulipon, na ulipon sa Babylonia, na ulipon sa Assyrians. Pero wala sila biyahe sa Ginoo. Wala sila biyahe sa Ginoo bisan pa man aduna sila yung mga paglapas, not until na diin nagsimba sila og mga Dios-Dios ug adunay tagna nga sila isalikway. Ug mao ni atong mabasa sa Daniel kapitulo 7, Daniel kapitulo 8 ug Daniel kapitulo 9. Watay panahon sa pagtagsa-tagsa sa pagbasa niya na. Pero sa dihang ilang gisalikway ang Ginoo, gisalikway isab sila sa Dios. O kana na-record sa Buhat kapitulo 13 sa bersikulo 46 nagingon ang Biblia. Okay? O si Pablo o si Bernabe sa walay ko kahadlok mingon kanila. Okay? Kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios anha igaunas pagmantala kaninyo. Gi-address mga Hudiyo. Okay? Apan kay inyo man kining gisalikway o inyo man gihukman inyong kagalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon tan-awa kami nangadtos mga hintil. Inyo nabantayan mga pinangga diyan sa Exodus 19 bersikulo 5, bersikulo 6, bersikulo 7, gihimo sila og nasod, mga harianon nga saserdote. Nakabantay ka nga dinhi sa ikaduhang Pedro 2:9 naa say harianon nga saserdote pero wala na ma-address sa Hudiyo by blood. Apan na-address na sa Hudiyo by spirit, no? Spiritual nga Hudiyo. Kaya nga naman, ang tanan nga na akang Abraham, mga kaliwat man, no? Anak kang Kristo, mga kaliwat mga Abraham. Galatia Kapitulo 3, versikulo 29. So, ang punto mga igsoon, kay usayang unahuna sa mga tao, nga kung walay Hudiyo, walay adlaw yung pagpahulay, sayop ka na unahuna. Okay? Wa pa'y Hudiyo diha na ang adlaw yung pagpahulay sa Genesis Kapitulo 2, 1 ngadto sa 3. Kay ang tao nahulog sa sala, diha na mas Kapitulo 3. Pero imong gikahibulngan nga ni jibe siya sa Marcos 2:27.
Sa Marcos 2:27 na ingon, alay pagpahulay gibuhat alang sa tao, wa mag-ingon nga ang alay pagpahulay gibuhat alang sa Hudiyo. Kay si Marcos nahibalo nga ang alay pagpahulay wala magsugod sa Hudiyo. Dito sugod kang Adan. Hanto ni paingon sa Hudiyo. Muna nga nagamit og generic term si Marcos nga gikan sa Greek word nga anthropos. So pag-ingon niya nga the man, no, ang tao gibuhat ang alay pagpahulay gibuhat alang sa tao. So meaning to say, kung ikaw usa ka tao, Hudiyo man ka, mga Pilipino, apil ikaw sa adlong igpapahulay. Mo man gani, mismo pa sa bagong langit o bagong yuta, Isaiah 66, 22-23, ang mga tao, lain-lain nga mga rasa, mag-observe, magbantay, magsimba, panahon sa adlong ipagpahulay. Balik ka di ba, Igson? Oh, hello. Go. Ang gusto lang na ako nga maklaruhan na, di ba, kay kalimanggong mga hintil, di ba? Ang mga hintil, tama ba ko kanang mga nasod nga dili sakop sa nasod sa Israel o gawa sa nasod sa Israel? Ang mga hintil, Igson, tama ka, sa pag-ingon ni mo, lain-laing nga nasod. Pero ang word nga hintil, Igson, mga tao na nga wala magtuog Dios, mao na definition. Kung ikaw sa ka Pilipino, apan nagtuog ka og Dios, dili na katawgon og hintil. Magtutuo ka. Pero kanang hintil na address sa mga taong dili magtuo og Dios. For example, dinhi sa Episo kapitulo 2 aton tan-awon aron mahayag. Okay? Bersikulo 12. Hinumdumin ninyo nga niadtong panahona kamo walay kalabutan kang Kristo, nahigawas kamo sa katilingban sa Israel og dumuluong sa mga pakigsaad mahitungod sa saad sa Dios og dinhi sa kalibutan kamong walay kalauman og usab walay Dios og gitawag sa dinhi igsoon sa bersikulo 11 busa hinumdumin ninyo nga niadtong panahona kamong mga hintel. So ang word nga hintel walay Dios. Ang word nga hintel, walay labot sa pagigsaad sa Israel. Ang word nga hintel, wala bilong sa nasod sa Dios. Balik ka ni Maigson. Okay, Pastor, kung mauna na ang kahulugan sa hintil, walay Diyos. So, sigurado gidi ay nga dito sa panahon pa sa mga unang sa wapang Israel, wa gireto sila sugua sa sugo sa Dios kay wala man sila gikailag Dios kay matod sa imong pagsabot, nagibasa nimo sa Biblia nga ang mga hintil, sumala sa imong gibasa ganiha sa Episo, ang mga hintil walay mga Dios. Subot pasabot nagkadtong mga naso di ay before ang Israel wala toy Dios. So paano sila karon maingon nato nga nagbantay na sila Sabat nga wa magali sila kaila sa Dios nga moy naghatag ng Sabat. Yes, ang mga hintil wala gid makailag Dios. Mabitaw nga Babylonia na sila mga lain-laing mga Dios. Kung imong tanawon ang kasaysayan sa Biblia igsuon, ni ay mga tao dinhi igsuon nga follower ni gitawag nato Astaurot. Astaurot mga Dios na. Okay? Follower ni Baal. Okay? So, minito sinaidagan ng mga Diyos, wala makaila sa tinuod nga Diyos. Mismo pa sa panahon ni Apostol Pablo, daghan ang wala makaila sa gitawag na to og tinuod nga Diyos o gani gipamatud-an na igsoon sa Buhat Kapitulo 17. Kung imong 17, basahon nag-ingon, 24, ang Diyos nga mao ang nagbuhat sa kalibutan o sa tanang butang nga anaan niini, maingon nga Ginoo man siya sa langit o sa yuta, wala nagpuyo diha sa mga templo sa mga binuhat sa tao. 25, ni pag-aalagaran siya sa kamot sa tao, daw may panginahanglanon. Pa siya, sanglit siya, gayod, mauman gani ang naghatag sa kinabuhi. So, imo makaplagan igsoon, ni anto si Pablo, dinhi nga lugara, unya, na mga tao igsoon, wala makailag Diyos. So, gi-introduce ni Pablo, dili ang ngalan, ngayon siya nga, kanang Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta, mauna ang tinuod nga Diyos. So, nisegregate sa mga tao nga naghimo, gitawag na tog mga Diyos. Tama ka igsoon. Pero ing ani nga punto, mamagani ang Diyos nagtawag sa mga Israel aron magdala sa mayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ug maunang giingon sa libro sa Isayas nga mismo pa sila ang magdala unta sa mensahe ngadto sa mga tao. Mabita akong gibasa bag-ulang, wala niya tagaig takos ang ilang kaugalingon sa paghatag sa mensahe ngadto sa uban. Og niingon dayon ang Biblia, busa na ngadto kami sa mga hintil. So alang unta to sa gitawag og tibuok tao pero kay wa man dawatan ngadto sila hintil. Basahon ako igsoon ang Isaiah kapitulo 49 bersikulo 6 nagingon. Oo siya miingon, magaan ra kaayo nga butanga nga ikaw mahimong akong alagad. Gignan ang Hudyo. Okay? Aron sa pagbangon sa mga banay ni Jacob o sa pagbalik sa salin sa Israel.
ako usab ikaw ihatag nga usa ka suga alang sa mga hintel aron ikaw mamahimo nga akong kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. So sa ato pa, adunay katuyuan nganong ang Hudiyo, nganong ang Israel mo igipili sa Dios kay sila unta mohatag og mensahe sa tibuok nga kalibutan. Busa dili angay mabalaka nga bisag katong mga hintil wa kailag Dios kay naaman ang nasod sa Israel nga sila unta ang magmensahe. Pero wala man dawata sa mga Israel kana nga hagit igsoon, so naitag na ang balaang kasulatan ug ang tagna na record dinhi sa kasaysayan sa balaan nga kasulatan dinhi sa Daniel 8 bersikulo gitawag nato igsoon dinhi sa Daniel 9 bersikulo 24. Kapituan ka simana, mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan, sa pagtapo sa sala, sa paghimo pagpasig-uli alang sa kasalanan, o pagsulod sa walay katapusan pagkamatarong. Gitagaan sila og 70 weeks. Wa ko'y panahon sa pagsaysay ani, kay may kalabutan ni sa 2,300 days. Now, karon ato lang i-summarize, nga diin, gikan sa 457 BC, miabot dito igsoon sa gitawag na tug 31 AD ngoy kamatayon ni Jesus Christ. Nga diin natuman ang gitawag og 7 ka semana o gitawag og 49 days or years, weeks o hantod ni abot tayo sa 70 weeks. Nga pagkamot sa 34 AD, the stoning of Stephen, dito ang gitawag nato gauge nga diin ang mga Hudiyo nga mga nagtuo kang Kristo miadto na laing nasod aron sa paghatag og mensahe. Gibiyaan ang literal nga Hudiyo nga wala magtuo ni Jesus Christ. Mamanggani nga kung imong tan-awon ang Juan kapitulo 1, 11 ningon, ako mianha sa akong mga kuha, pero ang ako wala mo tuo kanako. So nangadto sila sa hintel. Balik ka ni Megson. Ila pastor, ang ako lang gusto ipatinaw pastor ba base sa imo ang giingon nga ang mga hintil kay una man din hintil kaysa Israel wala makailag Dios. Paano nato karon sulti nga ang mga hintil sa una nagbantay na ng Sabat day nga kanang 7th day nga gibantayan pud sa Israel nga wa man gani dahil sila kaila pag Dios. Sa wala pa ang Hudiyo. Oh, sa wala pa sila. Sa wala pa ang Hudiyo igsoon, nagyapoy mga katawhan ang Dios nga nagbantay sa adlaw ipagpahulay. Apan di sad nato manigar nga sa wala pa ang Hudiyo naay daghan nga wala magbantay sa adlaw ipagpahulay. Okay? Now, example, atong kwaon landaan kay ang adlaw ipagpahulay sugo man na sa Dios. Atong kwaon si Abraham. Si Abraham wala pa'y Hudiyo niining panahon na. Kaya Hudiyo dito man kang Jacob. So wala pag-anak si Jacob niining panahon na anay nagbantay sa sugo sa Dios. O Genesis kapitulo 26, bersikulo 5 mao ni gipahayag sa balaang kasulatan, wala pa'y Hudiyo igsoon. Okay? Niya pa, ang wala pa'y Hudiyo, pero naa na ang sugo. Nag-ingon diri sa gitawag og 5. Kay gipatalinghugan si Abraham sa akong gipatalinghugan ni Abraham sa akong tingog o gibantayan niya akong tulumanon, ang akong sugo, ang akong pamatasan o ang akong balaod. Diha na nanay nagbantay sa kasuguan sa Dios, wala pang mga Hudiyo. Og ato man sa nang masabot sa Biblia. Unsa gingon sa Juan 8:44, kamo mao ang inyo, kamo mga gitawag nato og inyong amahan mao ang yawa. Og inig pamakak niya, masubay gyud sa inyong ginabuhat. Siya mamumuno sa sukad sa sinugdan. Kano sa amna sinugdan? Wala pa Israel. Mamumuno na daan si Satanas. So, naay sugo. Okay? Unya, ningon niya, bakakon si Satanas sa sinugdan. Wala pa Israel. Dito pa sa Garden of Eden, ang unang bakak nga gihimo ni Satanas, dinhi sa yuta, ang atong unang ginikanan. So, na ang dili magbakak. Actually, diha na ang sugo by principle. Diha na sab ang adlay pagpahulay by principle. Genesis chapter 2, verse 1, 2, 3. Okay? Gibuhat sa Dios ang langit ug yuta sulod sa unom ka adlaw. Og sa ikapito siya mipahulay, siya nagbalaan, og siya nagpalangin sa adlaw igpapahulay. Kay dinhi ang Dios man mipahulay. So imo makita na igsoon, wa pa mahulog ang tawo sa sala, diha na ang adlaw ipagpahulay. Og mauna ang gi-quote ni Moses. Sa gingon ni Moses sa Exodus 20:8-9, remember the Sabbath day. Unsa may i-remember kung wala diha? Remember paghatag sa Dios
ngadto kang Moses sa napulo ka sugo didto sa bukid sa Sinai. Sa dihang gibasa ni Moses ang napulo ka sugo, giignan siya sa Dios, remember the Sabbath day to keep it holy. Unsa may i-remember kung wala pa diha? Pag yung remember minong naanadaan, so naghatag og konsepto balik dito sa Garden of Eden. Mao magani sa bersikulo 11 nagiyon, kay gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta ug ang tuburan niini. Nagkutlo dito sa Genesis. So wa pay Hudyo diha na ang kasuguan sa adlong ipapahulay. Balik kani Wayson. Pastor, kay imuhang giingon ba nga nana ang birbalo kay maklaro man yun nato nga before sa Israel wa pa written law ang gisunod sa mga tao kay wa pa may libro, wa pa ang book of law diha, wa ang book of Moses. So matingala lang pug ko sa akong bahin ba, pastor, kay ngano man nga kay kung parehas lang ang kasuguan nga gisunod sa mga nilang Abraham or sa mga unang mga nagatuo sa Dios o galing sa Israelita panahon na sa Israel, ngano man wala man patya si Cain nga ang sugo ra ba sa Book of Moses ang makaplagan o ang mapamatud-an nga nakabuno o nakapatay, nakamurder nya dunay duha ka saksi o duha or tulo, kinahanglan siya patyon po siya pinagig bato. So 5 minutes na bilin isyo para sa atong first portion. Ang imong pangutan ang nganong wala patya si Cain nga namas balao ni Moses. Wala patya si Cain sa balao ni Moses kay wala pa man si Moses niya na. Wala pa death penalty by stoning. Kay ang death penalty by stoning, kana siya usa ka produkto sa gobyerno nga gitawag og theocratic form of government nga diin si Moses mao'y pinakahid. Mamagani sa wala pa theocratic form of government, wala pa bato. Anong batuon man si Cain nga pa theocratic form of government? Unya ang Dios is gugmaman. Gani human kang Moses, wala na sa theocratic form of government nga ang bato mao ang punishment. Atong basahon igsoon. Hebrehanon kapitulo 10 atong tanaw na. Sa panahon na to ni Moses kanang mga bato-bato. Pero ang alag napulo ka sugo diha lang gyapon, okay? Hebrehanon kapitulo 10 sa iyang bersikulo 28 nagyon. Ang tao nga makalapas sa kasuguan ni Moses pagkabatsyon sa walay kukaluoy, okay? Pinaagi sa unsa panghimatuod sa duha o tulo ka mga saksi. 29 sa inyong pangunahuna unsa pa kalabi pa ka mabugat sa silot nga mahigauman sa tao nga magayatak sa anak sa Dios. So meaning, wala na tong bato, pero naagyapoy punishment. Nga diin palaabuton sa mga tao. Wala palang gipahigayon ang mao nga punishment niya ng panahon na tungod kay si Kristo, mianhi aron man sa gitawag na tuog pagluwas. Pero, human niya na igsuon na ay penalty nga diin palaabuton sa mga tao nga naghimo sa mga kasaypanan at tubangan sa Ginoo. Atong basahon, dinhi sa Juan Kapitulo 12, versikulo 47 na giyon. Kung kinsa ang magapatalingog sa akong mga sulti, nga dili magatuman ni ini, ako dili magahukom kaniya. Mato ni Christ. Okay? Ako dili magahukom kaniya. Kay ako wala man muanhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. So wala paggipadangat ang hukom kay naa pa ang gugma. Pero muabot ang panahon igsuon sa gitawag nato Judgment Day, nga diin kanang giingon sa Ecclesiastes 12 bersikulo 14 or 13-14 nga ang tanan na dungog na kahadloki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibok nga katungdanan sa tao kay pagadadon sa Dios ang tanan nga mga binuhatan ang maayo ug ang dautan. So naay judgment nga mapaabot ug may correlate kani sa gitawag og James chapter 2 verse 12, no? Managbuhat kamo ingon nga tao diin paggahukman sa kasuguan sa kagawasan. Balik ani Maigson. So mahitabo gid day, pastor, nga ang balaod gid day sa panahon nilang Abraham ug ang panahon ni Moises dili parehas ang judgment kay lahi man ang kang Moises kay kang Moises patyon man gyud automatic pinagig bato nya kang Abraham wa man patya si Juan kay si witness naman ng tato ang iyang ginikanan nga duha. Tama kay Igsoon, dili pareha og gitawag na to judgment kay katong bato sa panahon man to ni Moses. Gani sa before kang Moses naagapoy mga lain-lain nga mga judgment nga gihimo sa mga government kaniadto. Gani ka lang nga paglangsang sa cross dili man na punishment nga iyas mga Hudyo, punishment man na igsuon sa gitawag og katong karaan nga gitawag og mga Lebanese. Unya gihulam sa gitawag nato og mga Roman hangtod ni abot dayon sa mga Hudyo. So duha ka death penalty ang iyas Hudyo.
nga atong mabasa sa Biblia. Number 1 nga death penalty mao nang stoning. Ikaduha nga death penalty kining gitawag og paglangsang sa krus nga diin atong mabasa na sa Deuteronomy. Di na nato nabasahod kanang bato kay clear naman kayo na sa ato igsuon kana nga mga puntuha, pero dinhi sa Deuteronomy igsuon na ay gitawag nato og langsang sa krus. Gadiin mismo si Jesus Christ igsuon biktima ni ining paglangsang sa krus, pero aduna mo koy gitawag ako na isa maras gamay kay hapit naging mapupos atong 5 minutes. Na mo koy diferensya sa bato og kining sa langsang sa krus igsuon. Kanang sa langsang sa krus gusto labi na sa mga Hudyo nganong dili man bato ang himuon kang Jesus Christ sa death penalty, nganong wa mo recommend ang mga Hudyo. Gusto sila og langsang kay alang silang una-una once nga ilangsang ka ibitay ka sa krus gidumtang ka sa Dios, tinunglo ka sa Dios. Mo nang gingon sa Galacia 3 giingon si Pablo nga tinunglo ang bitayon sa krus. So gusto sa mga Hudyo nga tunglohon si Jesus Christ kay gibitay sa krus aron dili matuman ang gisulti ni Jesus Christ, tulo ka adlaw gub-a ninyo nin templo, tulo ka adlaw akong pabarugon. Aron dili mo barog, ilangsang siya sa krus, dili tong bato. So duha ka penalty igsoon, bato o niya kanang gitawag langsang sa krus, nga ang sa langsang sa krus kidumtan sa Dios kay ngayon tinunglo ang tao nga nagbitay sa krus. Mao man gani si Kristo tinuod man. Si Kristo tinunglo sa diyang gilangsang sa krus, natunglo dili tungod alang sa iyang sala, apan natunglo tungod sa atong sala. Mao man gani nga si Kristo may eksperyensya sa ikaduha nga kamatayon, nga kita unta ang mamatay sa ikaduhang kamatayon. Si Kristo ni eksperyensya na aron ikaw ug ako maluwas niya na nga mga puntuha. Balik ni Megzon. Katong imong gingon, pastor ba nga duha ka kuan sa Israel, duha ka matang sa pag murag na lagi ko'y nabasahan, pastor, dili lang lagi duha kay na may Boy Negson, balik tawag ron kay nakabsan naman ta sa atong panahon sa first portion. Ayaw paghawa, mo balik kita karon tuntod. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka nga daot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Bueno, last nga isut imong katapusan pangutan na Edson. Okay, salamat kay pastor ha, sa panahon kay talagsar magud mo makatawag. Tinod na kay talagsara sa kong katubag. Oh, so kanibang kuan mo lang na akong gikuan pastor ba kay kung ang kung ang mga hintil nga nasud sa una pastor nagatuman na sila anang adlaw igpapahulay, nganong gitawag pa man sila sa Dios nga karumal-dumal nga mga nasud o ganang sa Bisaya pa na mga sa Bisaya ng karumal-dumal sa Tagalog. Gitawag ang mga hintel? Oh, gitawag sila kung tinuod nga nagbantay sila ng Sabat ba kay matud man gud sa Wala lagi hintel nagbantay sa Sabat yan ang panahon na kay ang word nga hintel wala makaila og Dios. Okay, pero gawas kung sila ma-convert, mabitaw na gitawag na tog mga dumuluong. Okay? Kung imong basahon igsuon, mismo dulumuong mayning nga mga gitawag na tuog kumbaga ilang slaves ba unya mo bantay gyapon sa igpapahulay pero gi-address sila nga diin dumuluong. For example, dinhi sa Isaiah 56 no, bersikulo 3. Okay, sugod sa stress. Ni pasagdan ang lumalangyaw nga mitipon sa inyong kagalingon kang Jehova nga magasulti nga nagaingon sa pagkamatinuod. So sa ato pa langyaw og dumuluong sinonym na sila igsoon. No? So pag-abot na din sa bersikulo 6, ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kagalingon kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova.
Okay? Sumpay, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga pagabantayan sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas. So mismo ang dumuluong, mismo ang lumalangyaw, mubantay sa adlaw yung pagpahulay. Salamat Igsoon sa imong pagpanawag kay tagaan sab natong panahon ang uban. Okay? Mao kato si Michael Akay sa General Santos City. Bueno niya din si Henry Liton, Pas, good PM, ayo hapon sa iyo. Okay? Niya din si Brandon Izor Tilianita, good afternoon, greetings from Chonburi, Thailand. God bless you always. Oh, naaday karos Thailand na Brandon. Okay, bueno, natay caller. Kaduha nga caller, go ahead, palihog. May hapon, Pastor. May hapon na sab. Pangutana ang tako, Pastor. Wala akong pangutana, Pastor. Kini bang inyong pagtulunan, Pastor, may tungod sa hala di kapulo? Akong Okay. pangutana, Pastor. Di kabul pa ba gyapon is atong kapanahonan ron, Pastor? Kaning hala di kapulo? Applicable di sugo pa ba gyapon ta karon sa Ginoo nga Wala man tay nabasa sa Biblia igsuon nga pareha sa ceremonial law nga didto natapos sa cross. Wa tay nabasa nga ang ikapulo usab na apil niya na. Walay nabasa igsuon. Mismo kanang mga ga-prove nga wala na ang 10th tithe, wala sila ikabasa sa Biblia igsuon. Baday igsuon. pero ako mo kung nabasahan po, Pastor, sa Biblia, tungod diya sa Hebrehanon 7:5, Okay. nga sa unang panahon, ang gitugutan nga mukuan sa hala di kapulo, ang mga Libita o mga saserdote. Pero kung ilang taon na to diya sa Hebrehanon 7:12, Pastor, sa diha nga gipalitan ang pagka-saserdote, giilisan, kinahanglan usab nga ilisan ang kasuguan. So, mahitugon di sa ikapulo. Wala sad mayon. While it is true igsuon, kay nagsaysay dinhi nga ang ikapulo kwaon sa Libita. Okay? Tinuod na siya. Pero tinuod usab nga ang gisgutan diri dili lamang ang ikapulo. Ang gisgutan usab diri ang sugo sa pagkasaserdote. Ug wa mag-ingon diri sa bersikulo 12 nga apil ang ikapulo nini. Akong basahon na nangingon diri. City 12. Kay kung adunay pag-ilis sa pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Now, unsa may function sa saserdote? Ang function sa saserdote, siya ang mo-officiate sa mga kasuguan nga naa sa sanctuaryo. For example, mga paghalad, mga kasuguan na igsuon nga naa sa sanctuaryo ug mauna ang trabaho sa saserdote. Now karon sa pag-abot kang Kristo, nagilis naman to ang sanctuaryo, meaning to say, wa na'y kaimportante sa sanctuaryo, wala na'y trabaho ang saserdote. Kaya maura man to ilang trabaho. For example, dinhi sa Mateo Kapitulo 27, versikulo 51, nagingon diri. Okay? Sa 50, og si Jesus miusab sa pagtuaw sa makusog na tingog unya mitugyan siyang espiritu. 51, og tan-awa ang tabil sa templo nagilis sa duha. Meaning to say, wala na ng mga paghalad-halad, kaya nga naman, si Kristo mao may katapusan nga halad. O gipamatud-an kini, dinhi gyapon sa gitawag nato sa bersikulo, Kapitulo 7, dagan ta sa bersikulo 18, Kapitulo 7 gyapon. Mao ni gitawag nato immediate context, nga unsay gipasabot, niining gitawag nga adunay pag-ilis sa kasuguan. Dinhi sa bersikulo 18 nagingon, kay ang usa ka bahin sa naunang kasuguan gihikling tungod sa kahuyang og kawalay kapuslani nini. Kay walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan og labing bahin gikapakasulod ang usa ka labi pa ka maayong paglaom nga pinaagi niini magaduol kita. Gihikling ang walay kapuslanan nganong walay kapuslanan kay natapos naman didto sa kamatayon ni Kristo ang gitawag nato og mga paghalad-halad. Mao man gani nga pag-abot dinis 23 ang nahunang mga saserdote daghan kay dili man sila mulungtad sa katungdanan tungod sa kamatayon. Di sila mulungtad. Tungod sa kamatayon ni Kristo, nawala na to ang pagkasaserdote sa diin dito sa templo. Pero wala mawala ang pagkasaserdote ni Kristo dito sa langit. Hebrehanon 8:1, karon ang klintunganay sa maong gisulti mao kini, aduna kitay maong labaw sa saserdote nga nagalingkod sa trono asa didto sa langit. So wa ko'y nabasa dinhi nga naapil ang ikapulo. Kay kumingon ang uban logic mo ni, ang ikapulo magud iya sa Israel. No, wala pa Israel, diha na ang ikapulo. Ug ang una nga naghatag ikapulo igsoon, mao si Abraham ngadto sa kang Melkisedek.
So, mabasa magyapon nato dinhi sa bersikulo 4 sa mao gyapon nga kapitulo 7 og palando nga unsa ka tinumod gayud ni atong tawhana bisan gani si Abraham nga patriarka migahin alang sa kaniya sa ikapulo. Nihatag si Abraham. So meaning to say, ang ikapulo dili na iya sa mga Hudyo. Wala pa'y libita, diha ng ikapulo. Wala pa'y saserdote, diha na ang ikapulo. Kanang gitawag natog Levitical nga mga saserdotal igsoon, wala pa na, diha ng ikapulo. So pag wala saserdote, wala sa tong mga kasuguan concerning sa trabaho sa saserdote didto sa sanctuaryo. Na kung nawala, kung pananitan, granted, wala na ang ikapulo, di na unta maghisgot si Jesus Christ og ikapulo. Pero nagisgot ba si Jesus Christ? Mateo 23, versikulo 23. Wasan na iyon si Jesus Christ dire nga, ako ning walaon sa panahon nga malangsang ko sa cross. Wasan mag-iyon si Jesus Christ na. 23 nagingon. Alaot kamo nga mga eskriba og mga parasiyo, mga maot, kay nagahatag kamog ikapulo sa yerba buena og sa anis og sa komino, apan wala ninyo buhata ang labing hinungdanon nga mga butang sa kasuguan. Nagisgot si Jesus Christ sa unsa sa ikapulo nga walay pulos na inyong gibuhat. Okay? Nga muhatag mo ikapulo kay ang inyong kaluoy wala diha. Wa mag-ingon si Jesus Christ nga wala na ang kasuguan, wala na ang napulo, wala na ang ikapulo. Balik ka ni Igsoon. So kung wala nang kung napa ang napulo ang Ikapulo. ang pastor, kung napa ang ikapulo, so akong sulod nga pangutana ini. So sa panahon magun Jesus Christ, ako magunabasan diha sa buhat 1 bersikulo 2 nga sa dihang ningkayap si Jesus Christ sa langit, tagbilin siya tugo sa mga apostoles. So bagong sugo pinagi sa balang espiritu. So Diba, balik tadang 1-2. Wa man siya mag-ingon nga maghatag og bagong sugo Igsoon. Nagingon lang ni sa bersikulos, nagingon siya din kay hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa espiritu ngadto sa apostoles og ang iyang gipili. Wa man magingon din nga naghatag siya bagong sugo. Wa sa nagingon din nga giwala ang sugo. Nagisgot lang siya din ang pagkayab niya paingon sa langit og nagbilin siya sa balang espiritu. Sumala sa iyang gisaad. Nga dili isa mo adtong langit kung dili magbilin og comforter. Na sa John chapter 14, John 15 ug John 16. Balik ka ni Igsoon. Go. So naputol na siya. So bueno, salamat Igsoon. Na dinhi si Edwin Mabayno, nasa dinhi si Manuel F. Chavez, salamat sa Dios og salamat live pastor. Na dinhi si Shimi Paklibar Butler, maayong hapon dira pastor, more power sa inyo ug kumusta ko dira sa Elysium Ipunan Church from Alaska, no? Layo-layo tugnaw ron panahon sa Alaska, no? Kay December na biya. So niya din si Michael W. Mayong hapon pastor, God bless you always. Niya din si Prince Tanjay, happy viewing o blessed evening kanimo Pastor Chris og mga kapaglaom watching from Gyeonggi-do province. Amo tasan ning Gyeonggi-do province. Niya din si Marcos Antonio Zam sa PNP, may hapon nimo diya sir. Niya sab din si Oni Rabuga Berrano, niya sab din si Dilia Silvano, mayong hapon Pastor Chris. Daghan salamat kay nakamata jud mi kay nagaabang mi sa imong program kay alas 4 na sa buntag diri. God bless your program, Pastor. Daghan jud mi makatunan sa pagpaminaw sa imong programa watching from Florida, USA. Og niya sab din si Otsinri Nayaso Nabis, si Brother Siban ni siya, no? Si Ernesto Seban. Og nasa din si Shibari Villasir Ricanya, boy no, ato sa bugtuon kanatay caller, go ahead palihog. Hello? Paday Nixon. Pastor, may hapon. May hapon usab. Kining akong pangutana, Pastor, napangutana na nitong may agi. Okay. Pero, kumbaga, sa wala ko nabusog ba, Pastor, kaya siguro kulang sa sustansya, kulang siguro sa lamas ang pangutana. Okay. Namun dito, Pastor, ang akong pangutana naman ito, Pastor, may tungkol sa kanabang kinsay nagbuhat sa Biblia. Okay. Pero ang uban diretso raman o kanang pangutana kunya ang inyong mga tubag pareho ra sa uban pud ang mga tubag. So ang pangutana nako may tungod sa Biblia kung kisay gabuhat kanang Biblia pastor nga naa sa matubangan. Okay. Kung kinta ang nagbuhat ana ninyo tanay mo na siyang libro kinsay nagbuhat kinsay nagbutang og kanang titulo ana nga Biblia. Ano sa kana gibuhat kinsay
butang og mga kapitulo o kanang bersikulo o yun man aron may bawaan ko na to pinagkin sa ang responsable ana ba kay tungod kay daghan man pugog nabasa ani mga Biblia ba nga murag nagka-contradict ba ang mga naisulat sa Biblia. Okay, so matawag na ko? Sige, So, Pastor. tingali gapa nakapaminaw ka og seminar sa Catholic Faith Defender. Ang Catholic Faith Defender mingon nga amo ng Biblia kay kung wala ang Katoliko, walay Biblia kay una ang iglesia kaysa Biblia. Mao man na ila punto. Okay? Og mingon nga ang pag-prove ana ang kapitulo kamo na kay ngano si Santo Claro ang nagbutang sa kapitulo og si gitawag nato og si Robert Stephanus ang nagbutang sa gitawag og bersikulo. So nagpamatuod ng amo. Igsuon nagisgot lang siya dinhi sa mga Middle Ages. Wala pa siya maghisgot. Kay sugin lang tamo, diha na ang Biblia wala pay Roman Catholic Church. Wa tay mabasa sa Biblia diri nga diha ang Roman Catholic Church during sa last prophet nga nagsulat sa last nga libro sa Biblia nga mao si John. Dili na mabasa sa Biblia nga diin ang katapusan nga libro nga si John nakasaksi sa Roman Catholic Church kay nagunauna sila kung wala ang Roman Catholic Church wala kuno ang Biblia. Now, mingon na nga ang nag-compile na nga Biblia igsoon kami mo'y nag-compile. Dili sad na si tinuod na mo'y gi-compile pero diha na ang Biblia na compile. Gihatag lang dayon sa tao. O kinsay nag-compile? Dili tao. Isaiah 34 versikulo 16 atong basahon igsoon. Okay? 34 versikulo 16 ni ay gipahayag ang balaang kasulatan diri. Mato pa niya diri. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Og basaha, walay usa ni ini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban, kay akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu mooy nagtigom kanila. Kinsay nagkumpile? Ang Holy Spirit. Asa gihatag sa mga tao nga nagbantay og adlong igpapahulay. Wala ko kabasa sa Biblia nga ang gipiyalan sa Biblia nagbantay Domingo. Wala ko'y nabasa. Karon nanay nag-claim karon nga nagbantay og Domingo nga kami mo'y una ng Biblia. Asam nas Biblia. Atong basahon na, kinsay una igsoon nagbantay sa adlaw ipagpahulay. Mao, Roma kapitulo 3 bersikulo 1 2. Akong basahon sa pagbalik ang akong gibasa ganina. Okay? Atong basahon ang Roma 3 1 2 kun naabay Roman Catholic nini. Okay? Nagingon diri. Roma kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2. Nanunsa man di ay ang bintaha sa pagkahudiyo. Unsa may kapuslanan sa sirkonsisyon. 2. Daghan bisan asa ipaagi. Una sa tanan, ngadto sa mga Hudiyo, gipiyat ang pulong sa Dios. Wa mag-ingon dire, una sa tanan, didto gipiyal sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Walay Romana dire. Ang giingon dinhi, Hudiyo ang gipiyalan. Later part na lang na ang mga argument igsoon nga giangkon na sa mga Romana. Ang maong pagkumpal sa Biblia, walay iglesia sa Romana sa panahon igsoon sa gitawag nato kang Jesus Christ. Ang naa dinhi mga Hudiyo igsoon. Ulahin na when in fact si Pedro nga giila nga Santo Papa daghag libro magpamatuod nga mismo si Pedro wala makaadto og Roma. How come nga ang kuno na ang Biblia? Okay? Wala destroy igsoon nga gitawag nato nga naa diha ang karaan nga mga translation kanang gitawag og Codex Alexandrinos, Codex Vaticanos, Codex Sinaiticus. Pero naay mga majority text igsoon nga naanay mga kopya, mga fragments ug uban pa nga nangakaplagan sa archaeologists. Wala pa kining gitawag og mga codex. Okay? Mao man gani nga daghan ang mga nakamata karon sa kamatuoran. O kung sila ang nag-compile, nganong niabot ang panahon nga gidili pagbasa ang Biblia. Naay mga referensya igsoon, gani nagpamatuod niya na. Okay? Hinoon, ato sang pasalamatan ang uban, nagsegregate aning kapitulo o bersikulo, kay ang original sa Biblia, liter magod. Sulat ni Pablo ngadto sa Corinto. Uga man yun si Pablo. O akong sulat sa Corinto mo ni. Kapitulo 1, versikulo 1, mauni. Kapitulo 1, versikulo 2, mauni. Gidugag na lang na. Gidugang na lang na igsoon. When in fact, di pagid perfect ang pagkadugang. Si Santo Claro igsoon, dili klaro ang iyang pag-divide sa chapters.
Tagaan tabog sample. For example, dinhi sa chapter 1 sa Genesis, naghisgot og creation. Gibugto sa chapter ang flow sa creation. Nga diin ang conclusion sa creation, dinis chapter 2 verse 1 to 3, nga og nahuman ang mga langit og yuta, og sa adlong ikapito. Part baya ang ikapito sa simana, nganong gibutang ang ikapito dinis chapter 2. Mamanggani kung laing theologian, ipa-segregate nini. Ang chapter 2 verse 1 to 3, isakop na sa chapter 1 sa kapitulo, aron dili mabugto ang flow sa creation na 7 days. Pero gibulag ni Santa Claro. So, anyway, mao naman na ang nasulat dere, ikadaw nga punto. Nakahatag og kalibog ang mga theologian kaniadto kay ang Mateo, ang Genesis ngadto sa Malakay, giganlan og Old Testament. Wa na'y mabasa sa Biblia nga ang Genesis ngadto sa Malakay nga lang og Old Testament, pero gidawat na lang na aron sayon ang pagsabot. Walay mabasa sa Biblia nga ang Mateo ngadto sa Revelation ngan lang og New Testament, gisabot na lang na igsoon. Kay ang una ana nagngalan og New Testament og ang Old Testament dito na sa 200 AD. Okay? Pero sa mga mga gitawag nato kang Paul, walay segregation sa Old Testament o New Testament. Atong tanawon si Paul kung nag-segregate ba siya og Old Testament. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Okay? Niya, nagingon. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagmatutos, pagkamatarong aron ang tawo mamahingpit sinangkapan sa tanang butang. Nag-ingon ba si Apostol Pablo, ang tibuok nga kasulatan tawgon ninyo Old Testament? Wala. Pero ato na lang sa nang gidawat. Gidawat man sa publiko. Pero akong ipahinumdom ninyo nga adunay dako nga kasaypanan sa mga theologian. Kay pag-ingon mag Old Testament, daan na. Pag-ingon New Testament, bag-o ni. Pero wa sila kabantay nga way mabasa sa bersikulo sa Biblia nga ang Genesis nga sa Malakay tawgon og Old Testament. It appears nga dili na magamit. Walay mabasa sa Biblia, Mateo nga sa Revelation, tawgon New Testament. It appears nga kiniray gamiton. Wala na sa Biblia. Balik ka ni Megzon. Muna gani akong gikuan pastor nga inta nang utanag ko kung kinsa gid ang mga responsable ani kay kini nga akong nabasahan pud sa Biblia labi na dinhi sa mga karaang kasulatan. Nadamag mga nagkabangga nga mga bersikulo sama aning 2 Samuel, 1 Kronikas nga instead of 7 years, diri sa Pikas 3 years. Diri po sa Kronika 36 to 2 Chronicles 36. Diri po 8 years ang unsay nga ang Pikas ko diri sa 2 Kings 24, 18 years old. Muna yung utala ko kung kinsa ko. Actually, kana nasad nga argumento igsoon, usually namay mga 101 nga mga Bible difficulties, na apil na difficulties, pero actually, ma-explain na siya. No? Pero man tay panahon sa pag-deal, tagsa-tagsa, tanan, pero ingani nila na igsoon, maka-research man ka na, mismo sa internet, ibutang na nimo ang maunga kon, o gi-explain na siya igsoon, gi-explain. Pero, ang punto mo ni tanang reliyon igsoon, nag-angkon, nga kini siya inspired. Mismo sa Roman Catholic igsoon, nga mga libro, na ay mga butang diha nga wala sa Roman Catholic, nga mga bersikulo, kapitulo, o ako na ipadayag sa imo igsoon, sa nailibro ana. Gusto ka, i-share na ko na sa imo ha, nga na mga chapters din sa gitawag og King James Version sa ubang mga majority text, pero wala dito sa gitawag og mga codex. Okay, boy na igsoon, last question. Lang sa Mateo 9:9 man siguro to pastor katubang si Mateo nga sa diyang gidul siya ni Jesus. Kinsa ba ang kuanani? Kinsa ba ang nagsulat aning Mateo si Mateo bagid ni? Katong sa 9 siguro kuno ako na sa iyo pastor. Okay, ngani mo gud igsoon, tingali ang imong unahuna igsoon nga kung si Mateo pa nagsulat, ngano nagingon man si Jesus milabay kang Mateo? Mangana bitaw nga mga punto? Igsoon, what it is true, nga nga pagkasulat, parehara magyamo na sa ato. Na ay mga writer igsoon nga nagagamit og third person singular, for example, milabay si Mateo. Okay? Pero ang nagsulat si Mateo. Daghang mga writer karon mismo karong panahon na igsoon, daghang writer nga wala maggamit sa ilang kaugalingong ngalan. Ay si Jose Rizal gani kanadeng el filibusterismo. Wala man na siya mag-ingon siya si Jose Rizal. Na ay mga tao nga gagamit og lahi nga style, wala sila gamit og first person. Ang ilang gigamit igsoon is third person. He, she, or unsa ba na? Wa siya nga
or we, wala. Na yung mga writer, dili gagamit og first person igsoon, kung dili naggamit og third person. Boyda, salamat igsoon sa imong pagpadawag. Salamat po kayo, Pastor. Okay, dengan salamat. Nga din si Sweet Seal Gagang, may hapon ni mo dihagang. Niya din si Erin Oro Rojas. Niya din si Christopher Torigusa. Okay, niya din si Kuharo. Guanyari Bula Indo versus Laos. Niya din si Christine Yagaw. Maayong hapon, Pastor. Pastor Chris, magpa-mention daw ako ng mga anak sa imong program. Krisa Harvey, Cristel May Malones, Chisel Grace Yagaw. Salamat sa pagbasa, Pastor. God bless. Bueno, natay caller. Go ahead, Baliog. Paday Nixon. Hello? Go. Hello? Paday Nixon. Hello? May hapon, Pastor. May hapon ni mo diha. Ako sa usa ka kuan sa malagad sa Adventist. Okay, salamat. Tapos, Pastor. Praise the Lord. Oh, nahulog ko sa pagsimba, Pastor, kay tungod sa mga abot sa mga pamilya na ako, Pastor, ba? Okay. Naabot sa mga pulo na ni Katuig, Pastor. Mm. Tapos, nakakita ko mga Adventista na ako mga zone, tago ko. Mauna ko dito ba? Tungod na, kuhan ako, mulikay lang ko, Pastor, muli ako pumutana, Pastor, sa akong pag-backslide, Pastor. Okay. Nangayo kong tambag mo, Pastor. Kay ito magiging bigla ito na baptismon sa Valencia. Sinabi ko, Pastor, nahimo, baptist ko sa mga Pastor, nahimo kong Adventista. Tapos, Pastor, mauni akong problema kung sa mga pamilya, na magud, ganang nawala sila sa pagtuo ng uban. Ako po, Pastor, murag na discourage ko sa aking pinabuhi, kaya ang pamilya, wala na dagmay, panadala na ko, pag dagto, wala na. Tapos, Pastor, ang usa ka problema nga ako, nakakaon na bagong bulong-tanan, Pastor. Gusto ko, Pastor, mo balik. Kung taon na ako, Pastor, pagbalik na ako, maulaw na po sa akong mga brad na ako, mga ito na ito ba? Okay. So, matabag na ko igsoon. Ay, kaulo, wag maulaw si David nga pretendikana sa sawa o kabit. Wa magay maulaw si Solomon nga 600 ka unya 300 ka di na nato pagtagsa-tagsaon igsoon ang mga sipiat. Gibutan na sa Biblia igsoon kay gusto ipahibalo sa Ginoo nga walay pula nga sala nga dili niya papution. Okay? Mao man gingon dinhi, tagaan man kag bag-ong kasing-kasing, ayaw lang siya ikaulaw. Balik lang yung simba. For example, dinhi sa 5 minutes na rin nabili igsoon para matapos na ang ato nga programa dinhi sa Lambdag sa Kamaturan. Pero but lang nako ibili ni sa imo igsoon kining eksperyensya usab ni David. I hope nga ato sa disyang gitawag na to og ma-eksperyensya. Okay? Dinhi sa Salmo 51 nag-ingon sa 2, ingon si David, hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan o hinluan mo ako gikan sa akong sala. 5, aniya karon ako nataw sa kasalanan og sa sala gipanampun ako sa akong inahan. So giangko niya ang iyang sala. Mora na ang importante ang kuna tong sala, o balik ta sa Ginoo. City, ulayon mo ako uban sa hisopo, mahinlo ako, hugasi ako og maputi ako, labi pa kaysa niebe. So mo ni ang gikuanday ni David, hangyo din siya sa Ginoo, versikulo 10, buhaton mo ako gusa ka ulay nga kasing-kasing o Dios og bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Okay? Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan o ayaw pagkuha ang imong espiritu gikan kanako. So ayaw kaula igsoon, balik og simpa. Okay? Salamat igsoon. Mo ni Pastor nga ako ang sa imong programa, Pastor. Mataghapon gid ko Merkulis man gid datang ko, Pastor, mo rise sa buntag kanang haranas buntag ko na mo sa Pastor, hila ko sa akong mga pamilya dapo sa kupod, Pastor, mo nang nawadaan ko sa paglaom nga akong pamilya wala timbag lain na, Pastor. Pero ako Sige lang, iyampo lang igsoon, iyampo lang. Salamat, Brother Tuto Dolor sa Davao City. Okay? So, nadini si Jubal Lasarte, nadini si Ronron Rams, nadini si Brother Rami Hirong sa Pikas nga Lawak, nadini si Yenna Haider, unsay contact number sa program nimo, Pastor. Okay, naman na sa screen, mabasa nimo na igsoon. Nadini si Paul Say, may hapon nimo diha gaw, no? Dini sa nakasungkong ron, binakog napakas US ron, aynon, sige mo lang kagtabok-tabok, may hapon nimo, God bless you, Pastor, matupan niya. Puto mo diha, morning, mga
kuan ba ng FB account nga makahatag og kalipay usab no. Niasab dinhi ang akong kuan kining dini extension ako na karon sa Mountain View College si Cedric J. Bacalares sa mayng hapon imo diha nak no. Niasa dinhi si Edwin Maybano na sa screen ang number pwede matawagan. Okay? Arthur E. Cabanes Jr. watching from Canada. Ernie Di Catayas, Darwin Asister, Freddy Ro Sipagan Ido, God bless Pastor, sa program Pangutana Pastor, ug sa imo Pastor Chris, ug sa imong pamilya. Niya din akong roommate usab, si Mimi Guarin Bacalares, niya din si Lia Makabuhay Abali sa Malaysia. Niya din si Rodolfo Canones, God bless sa imong program Pastor Chris from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Okay, nag-reply din si Jan Didago 0916-557-4777. Mo na ang number sa Hope Channel. Usbong ko 0916-557-4777. Nasa scan, nasa din sa message. Japit Veloso Sunal, amen. Niyasab din si James Lingganay, mayang hapon ni mo Brad James Singog. Niya din si Ronron Rams. Nasab si Geoffrey Obsiuma, mayong hapon pastor. Niyasa din si gitawag nato og Ariel Tabo. Good PM aslang ko Isaiah 66:21 ngadto 24 ang Sabat gisgutan diha sa Sabado bag Japon na sama sa atong simba. Tinod igsoon. Pero bueno, nakabsan na magita sa atong panahon no. Naidaghan din mga pangalan pero dili na ko mabasa, sorry kayo tungod kay nakabsan magita sa atong panahon. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel kay Gian Diro City sa ngalan sa among station manager o usab sa communication director usab sa division kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon. Siya na pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mo na angay nga babuhi. Magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin among gikalipay o Dios ang imong paggiya sa matag usa kanamo. Ako nagaampo pinasahi alang sa mga kaigsuunan, labi na mga OFW nga nasa kanilaing lugar sa tibok nga kalibutan. Ang pingi ilang kinabuhi o Dios, panalangini ilang pamilya dinis Pilipinas o usab ang ilang kamot panalangini aron usab makapadala aron mabuhi ang ibok nga pamilya ug maingon sab sa pagsuporta sa imong iglesia. Panalangini ang mga kadagkuan sa Adventista del Sétimo Día sa tibok kalibutan kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. Murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan dire. Hops, kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.